Hi guys, good morning. Ako na po ni si Anita Pirotso sa Dawis, Bohol. Karon guys, may sa gawas ikan Mr. Bak. So may problema ninyo diha ha? Gailog magbukog. Uy, tagay. Uy, share your blessings. Ayo ko iapin ha kay. Kuwata na ng hotdog wang. Ni ko kay apil. Bahala po ka. Sudah naribahan. Bigay ko pa kana kamyo. Ari ba? Ayo na. Dami makasudan ay. Oh ha, lapok man siya. Itlog wa. Allergic mo na siya. Hi guys, mayong pagpaniod to. Sana naman kabuk na yung arios ng tagak isa. Uy guys, tubaga in taon ko ninyo. Uy, Isa man. hi guys. Mga unta. Sige mga anta. Hello guys. May pangaon na natin. Ba are. Ba. Panggutom na jud mo no. Eh, awan ka gut. May ka kan haali na yung kaon be. Lipat mo sa oras. Gamay ra po da bili na sabi sa pamahaw. Very good. Nakoy luto na na kuan. Ala te unahan yung vlog. Ayun nakaon kay nabusog na kana. Oh guys. Oh guys. Nakoy kanon ay. Hotdog. Isda. Siyempre di mawa ng hotdog. Among gikuanan ri guys. Yan pod mi sa pikas. Di buwan di mo. Bibo ka jomi. Bukuha sa isda. Kalaguto ni tutong bade na Nitang hay sa dani mo kom ni abre mo ha. Ah. Banay bade. Hi guys. Good morning sa tanan. Sama magpasaw ka ng sudan mo, di ba ni mabrihan mo? Gamay ra tong sudan. Lami sa ka sudan ba? Wato ni magmahuro ni ka. Lagi chik sa imo likod te. Hi guys. Ada chicks kayo ni. Uya mo bisa. Purado sila nga mag-abrihan naghungbaon hibong. Vlog. Ha? Blanco di pa na. Ang? Dugay ko gigutom karon kay daghan nga ahong gikaon ganiha pamahaw. Ay, do ba kay mata sug no? Do. Pagapahay ba di ini? Oh god. Karang cute ba? Ladyo kay kat na ang do ka na. Sisiyo to sa mangga guys kay wa kuno siya dang sudan at tutumpalit sa mangga sa merkado. Portahan to. Ay, humana mo diha kay Ina mo doktor nga. Ayo sa kontra taman sa imo sekendo. kato. Nagkandok mo yun na. Kaon sa ko guys, mga unta guys. Ay! Nindot na muratag nagpicnic. Wow, magkasinabot sa oras guys nga mo ang supervisor. Kami. Sige ba? Ay, kinsay wa na isudan day aho. Tikbo nga to sudan gamay ka aso. Pila ra po gamay ra ba ko. Ay, kinsay wa isudan day aho ang pusli oh. Dili ini ko puro gahapon na dugong aso mang bago. Ha? Anak ko, anay mo, anak yun. Bitaw no, masakit. Ay di mo salamat kay iba-iba ka lang sa ina. Di madlog sa sakay ng motor, manahangol ko ng motor. Kaya na pagkaw ko. Yun ana si bukod o bukod. Ipaklaro na, nagklaro sa bag. Na itong lawa na sapat na nagawa sa mga super saiyan na mga antibodies ka na sa Na boleh na punay mo ha. Naabi daw na. Mo nakawang? Dati mapasakitan bitaw na. Dawang ni. Dati mapasakitan bitaw na gina istorya tila ba mo. Ano asa di ko maliwat di mo man. Nahulog pa sa kanya, mabausan, lababo, buntis na sila si Dati. Hala. Okay ra mo pumabuntis. Buntis 5. Pamapugwa ko pangaan. Swerte si Dati na.
Swerte po no. May mga on sa kuan guys kanang kantin kay. Dari rami kay doon. Uy, kanta ko lang. Kanta ba? Ano naman isa? Suyo ko isa. Tunga ta. Kanta ba kay giblak na pakno? Masuk ka? Ano ko isa, hoy? Kuha ka, di bitaw tudlo ra sudan mo rin na. Parat-parat na. Ano makasudan na ito doon, di ba? Di ba magsusudlo? Kuha mo ko. Uy, dali ba? Siling online na, silingan naman ang may ga. Mudo ko kay pagkita dali. Kuha na. Sa'yo may mamuli. Sa'yo may mamuli ka. Kami ba kami? Surf saya 30. Tawag ako. Kaya kung kwarta yan, ano kay kwarta yan. Ano ba Palawan ano eh? Palawan. May kwartarip. Beda magpapuro ba? Ingatan man kanebe, bukan ta mo ka ni tabi. Kapalot! Ini kuang. Mana oy? Daga malay kwarta mang. Sure ko, may kwartahan dapat bayan ka. Adunahan bayan ka. Saya hatag na gud ako. Surya ra hapit na pagmagawa. Ikaw ba? Kinatigan ang baga kaso rin na baga baylo ha. Ako ra may baylo nga kami nakalisod na dapat ay umang mo. Abo ang kabukan ng buwan ng sinsan gusto ka padakop me. City Cafe na mag-lisensya dakuan. Balasian na kanang mangbalik kay kuangan gid dakuan ka do. Tingog itilog nanog. Mura siya ka nang nasyak ito siya pagstorya. Hindi, sa pag-deliver sa storya. Nasyak siya. Wala ngano din ang gagaw. Dili rin na sila. Wow. Wow. Okay, okay, okay. Tanggal ba siya? Ganda yung buwan. Record ba? Ano puti isang wait. Kaya tag ko tawa ko. Sige kay mo apil. Hoy, dali ba mo sayot ang tulo. Ko kamo ano. Video ni mo to Ah, sige, sige. Kita. Ano ba? Ano yung mga batasan ingon kung medyo Taka na siya. Sige. Awatan natin. Mura magkakagod og lubit.
Ayaw ba kayo muna nananid sa... Hindi ka sayo kay Guwapa lagi mong Danira kutob guys. Ang Guwapa lagi imong mga igagaw. Danira kutob. Vlogs. Ayan, salamat sa pagtanaw. Palihog ko og click sa notification bell all